Katawa ko ining atong mga higala nga mga sulpot. Sawa na gani rason, wala na. Dito sa pamersonal na lang, muhugot. Kaluoy pod in taon, oy. Ningon pa nila, anong masige mo daw kung gisgutan ng connection nga di man daw kuno pareho og pagtulunan ang simbahang Katoliko og ang mga apostol. Umingon sila nga connection kinahanglan gyud na ngano man kaingon gud ni Kristo nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So kung dili ka connected anang maong punduka kanang maong iglesia, di ka tinuod. Di ka tinuod nga iya ni Ginoong Kristo. Di ba? Kay ingon gud niya ako magauban kanyo kanunay, nabadi kanunay nga mawa siya. Bisag usa ka segundo nga di mauban sing iglesia. So gikan sa unang siglo hangtod karon naagi nang maong iglesia ha. Ikaduha nga punto ingon pa ninyo nga tawag ng Katoliko di daw parehag pagtulunan sa mga apostol. Kasi nag-judge. Kamo nga nisulpot lang after 16th century nga walay kalambigita sa mga apostol pagkabangaga.